Gipahigayon karong hapon ang ikaupat nga State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos din highlight ang mga programa ug plano sa Administrasyong Marcos sa nahibiling tulo ka tuig. Gisugdan ni Pangulong Bongbong Marcos ang iyang ikaupat nga sona sa pag-congratulate niya sa mga nadaog nga opisyal niadtong May 2025 elections. Apan aminado si PBBM nga ang resulta sa eleksyon nagpakita nga dismayado gayud ang mga Pilipino sa gobyerno. Gibalita niya nga taas matud pa ang ekonomiya sa nasod ug miubos ang inflation. Sa nahibiling tulo na lang katuig siyang administrasyon, ibubo matud pa sa administrasyon ang tanang pamaagi alang sa mga panginhanglanon sa mga Pilipino. Magtinabangay matud pa ang mga ahensya sa gobyerno sa pagpangita og pamaagi aron dunay panginabuhian ang mga walay trabaho. Tutukan sab ang paghatag og oportunidad nga makanegosyo. Tubag niya kung asa na ang 20 pesos nga bugas na pamatud-an na matud pa kini sa pagpatuman ini sa pipila ka probinsya sa nasud. Nakatakda na sa matud pa nga ipatuman kini sa tibok nasud. Pinaagi sa Kadiwa stores. Sanglit bubuan og dakong pondo ang Department of Agriculture. Sa problema sa enerhiya, sa sunod nga tulo ka tuig, dunay 200 ka planta ang itukod aron daghang kabalayan ang dunay supply sa kuryente. Sa matang sa edukasyon, ginaayos matud pa ang sistema sa edukasyon isip nag-unang polisiya sa gobyerno. Ginabantayan sab ang mental health sa mga kabataan pinaagi sa pagdugang og mga school counselor. Ginapaspasan na sab ang pagbakuna sa mga bata. Ipadayon sab matud pa ang programang 4Ps. Pakusgan sab sa Pangulo ang mga programa sa sports ilabi na alang sa mga kabataan. Gilasab niini ang mga Pinoy athletes nga midaog sa nagkariang sports competition sa laing nasud. Gipadaghan sab matud pa ang pag-abli sa mga pampublikong ospital sa nasud. Gipanidot sab matud pa ang mga benepisyo sa PhilHealth sama sa dialysis, dengue ug uban pa. Samtang gitapos sa Pangulo ang iyang sona pinaagi sa pag-awag sa matag usa aron mahimong bagong Pilipino.